Aman diri oh. Kana makapiog mo ana 35.9% mga igala ang kang Sara. 35.9% solid na. Sao ni mo na, bisag ka na kang tulpo nga 18.5 ba maglisod na. Nga naman balwarte ni oh. Nasay balon daan. O mo nang banatan gyud nyo nag-impeachment. Bahalag sabog ang inyong solusyon sa problema sa nasod ron. Ang importante buo ang inyong desisyon kang Sara. Kabuang ni mga tawhana oy. Bullseye! Bullseye! Kanusa man ni sila panggabaan may gana. Ultimo gani pagka Vice President Bong? Pre-election preference for the Vice President sa 2028. No? Unsa may nakabutang diri? Si Bongo ang 12.2. Si Grace po 11.9. Humahabol. Robin Padilla 11.7. 8.4 si Marcolita. 5.9 si Risa. 5% si Cheese. Kiko Pangilinan 5%. Bongbong Marcos 3.6. Ay! Wala gyud ka bong, kung wala gyud ka nakiguban ni Sara Bong, wag gyud ka na ni Maho tinuod lang. Mo nang ikaw gyud ang pinaka-ingratos tanang taos Pilipinas. Ay! Awara go do, mas dako bagin mas nailhan pa si Risa nimo. 5.9 si Risa Ontiveros. Ang nakabutang diri sa pangutana, kung ngayon ang 2028 national election, sino sa mga sumusunod ang iboboto mong Vice President? A. Bongo. B. Si Bongbong. Tuwa dito mga igala sa 3.6%. Gikateter naman siguro ka, Bong. Ultimo, mubalik ka pagka Vice Presidente. Wanay mo dawat. Dawaton ka nga traidor man kang dako.